Hello guys, welcome to my vlog again. Don't forget to subscribe. For today's video guys, ipakita na ko sa inyo ha kung unsa ang resulta sa inyong kape kung bad mood ang barista guys. So tuara gipaawas na ang gatas guys. Gipabukal og maayo. Gihuwad guys og pinalive murag karak tea guys. Kabalo mo karak tea? Chai halib guys. Tapos na short sa gatas guys, nag steam na pud og utro guys, nakulangan man. So expect na nimo guys nga ang lasa pud guys mura pud og chai halib. Dili na kape. Murag chai halib, murag kape. Mga inana jud ang resulta guys. Mao na nga it depends sa mood sa barista guys. Wala na art guys.